does occur, you may believe the word of the Lord. Told him, "Have sight, your faith has saved you." The Gospel of the Lord. And family. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son,
and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Alam kita mga yana lang sa pagsaon ni Santo sa nga misa, maghinusuuna kita sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga mahagaw pagawang sa tanan ug kaninyong mga igsuon nakalapas akong dakong uyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala magbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong busang ka isa nangamuyo ako kay Santa Maria sa tanang mga santos ug kaninyong mga igsuon nariyan po ako sa Ginoong Dios. Kaluyang tagada sa Dios nga makagawam sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon ta kitaniya, ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Gudahit sa mga tao din sa ika. Diyos sa langit ng hari. Diyos sa mga makagaon sa tanan. Nagasimba kami kanino. Nagapasalamat kami kanino. Nagadahig kami kanino tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa mga. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa mga dawata, ang among pangamuyo.
Kaya ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halando o Hesus Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa imahe sa Diyos na mahal. Umagampo kita, O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo, himuang nga ang mga nagasunod kaniya, magasalikway sa tanan, nga supak sa Ebanghelyo. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buhi o gahari bang kanimong sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Si Amasiyas mingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Juda, og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bethel, kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari, ug aniya dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili akon mao ang matang sa propeta nga managna haron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop og tig-atiman sa mga kahoyng igira. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagka magbalantay sa karnero o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang atong tubag, Ginoo, pakita kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Atong usbon, Ginoo, pakita kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw magkahanay. Ang kamatuoran mutigib gikan sa yuta, ug ang kataron mudan-aw gikan sa langit. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagianan. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawala sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo
Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa kahustong panahon mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah. Ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo maglamdag sa atong mga kasing-kasing aron atong masayran unsa kadako ang paglaom nga alang niining gitawag kita. Hallelujah. Palihog panindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Minayaon ka o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao ug gitigom ni Jesus ang napulog duha katinunan ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing biste, gawas sa inyong disulob. Ningon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo. O ayaw balhin sa laing balay, hangtod mo biya kamo ni anang lungsura. Kung mahitabo kamo, kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo og dili mamati kaninyo, diyae kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog ng lingkod. Mayong hapon kanatong tanan, sa daghang mga pagtulunan nga atong mapupo karong Domingoha atong tagaan og pagtagad ang giingon ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Pagkadako sa grasya sa Dios, giingnan ang mga tao sa lugar nga gitawag og Efeso. Giingnan ni San Pablo, grasya sa Dios
nga way sukot gihatag niya kanato. O kining grasya nga dako o walay sukod mao kani ang gitagana sa Ginoo sa matag higayon nga kita pananglita mo simba mo duyog paghalad nining santos nga misa. Kay ang santos nga misa mao man ang gitawag nga highest form of prayer. Giingon, when prayer becomes your habit, miracles becomes your lifestyle. Kung pananglitan, adlaw-adlaw, kita nagaampo. Apil na nato sa schedule sa atong adlaw ang pag-ampo. Ang mga katingalahang mga buhat sa Ginoo, mga milagro nga wala nato damha moabot sa atong kinabuhi. Kung atong hugton pag-ayo ang atong pagtuo, lig-uno nato ang atong paglaom sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Kay pananglitan sa Ebanghelyo, ato mapalandong na ang Ginoo gamhanan sa tanan, ang iyang gahom gipaambit sa mga napulog duha ka mga tinun-an, gahom sa paghingilin sa mga yawa, tungod niya na daghang mga giyawaan na nga ayo, gihaplasan ang mga masakiton o lana o ang mga masakiton na ayo. Labi na panahon sa atong kahimtang karon, sa atong mga pag-ampo giingon, sa atong pag-ampo, focus on Jesus, not on the virus. The virus is not God. God is mightier than the virus. Mukha ang ato hinumduman kanunay sa ato mga pag-ampo nga kita dili malisang sa mga kaguliyang karon. Importante ang atong pag-ampo, pagsalig sa Dios. O sa atong mga pag-ampo, si San Pablo usab nagatudlo, pasalamat kita sa Dios, sa Amahan, sa atong Ginoong Hesukristo nga nagapanalangin kanato sa tanang Espiritong gasa. Ang pagsimba matag Domingo mao ang higayon nga kita magapasalamat sa Dios. Pananglitan nga kanihang buntag nakamata pata. Kanihang sa tibok adlaw kita niya kusog o inuusab laing kusog nga atong kinahanglan karong umaabot nga mga adlaw sa atong adlaw-adlaw nga trabaho. Importante ang pagpasalamat sa Ginoo. Ay usahay sa atong sitwasyon karon, pagmata sa buntag, ang tan-awon, ang cellphone ba o magpanimati sa radyo o manimati sa mutanaw o TV. Pero gitudlo sa mga katigulangan nga pag mata
muluhod kita, mga muyog, mga pag-ampo sa Ginoo, pasalamat sa Dios. Dili sa bais, dili na kayo uso ang karabaw. Kalagmitan makita ang mga traktora. Pero kung atong tanawon ang mga karabaw, sa dili pa sila muhigda, dayong matulog, sila muluhod sa dili pa sila mupahuway. Kitang tao gikinahanglan nga maantigong muluhod. Pagpasalamat sa Ginoo, labi na sa espirituhanong mga gasa gikan sa langit, sama sa atong pagtambong sa sakripisyo sa santos nga misa. Diin ningon si San Pablo, kay naluwas kita sa kamatayon ni Kristo. Kay ang santos nga misa maumaang handumanan sa sakripisyo kamatayon sa atong Ginoong Hesus. O nipadayon si San Pablo sa pag-ingon, o sa ato pa napasaylo ang atong mga sala. Usa sa atong mga kaigsuonan dinhi sa bais, medyo matawag o idara na siya o ang iyang mga anak health professionals. Baka na nga sige siya adlaw-adlaw gasimba, gibuyag siya na dili magsigig ana sa simbahan kay di na ang mga panagtigom nga nga wala giawhag sa protocol, pero ang iyang tubag sa iyang mga kabataan na sukad pa ni ining atong COVID nga kahimtang karon, adlaw-adlaw siya nagasimba. Kung nakita niya sa iyang pagsimba, nga ato niya makuha, madawat gikan sa Ginoo ang strength, ang paglaom, ug ang pagsalig sa Dios nga way gahom nining kalibutan nga makabuntog sa gahom sa Dios. Focus on Jesus sa atong mga pag-ampo, not on the virus. The virus is not God. God is mightier than the virus. Kay diha sa atong pag-ampo, atong madawat sa Ginoo ang iyang grasya. Nagiingon ni San Pablo, pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa way sukol gihatag niya kanato. Manindog. Nagatuo isaw sa ka Diyos, ang amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kiniya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga mahilawas gikan ni Maria nga ulag nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa kay katulog ka adlaw nabanaw siya aron matuman ang kaluwasan.
Matsaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa samahan. Mubalik siya aron mahimayaon paghukom sa mga buhig sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga mga katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Matag usa ka nato gipili diha ni Kristo alang sa usa ka tinagong katuyuan ang atong maalampuong hangyo moabot sa atubangan sa Dios nga nakaila og nag-amuma sa matag usa kanato. Kita mo ingon, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang among katawhan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtawag sa pagpadalag daghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga tawo nga nalibog ug nakulangan sa pagtahod sa kaugalingong makaamgo ug makakat-on sa plano sa Dios. Alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug uban panghutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa pagkalahutay ug mga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug ang atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom. Isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong mga katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay makaangkon sa walay katapusang himaya ni Kristo dito sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Amahan sa among Ginoong Jesucristo, imo kaming gisagop nga imong mga anak, kabangi kami pagtinguha sa imong mga panalangin, samtang among gihalad kini among pagtuo. Hinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Daigon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, gaykan sa iyong kamangyatagon, na dawat namong kinayamong dihalad kanimo ang panog dino. Ang abot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga tao, ang mahimo kinimapan sa ginabuhi og ilimnon, na Espiritu hanon alang kanamo. Daigon ang Diyos sangtod sa kahangturan. Ang mga igsuon, pagampo kamo ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Ihog na manindo. Amahan, ang makagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawat ka ang mga gasa sa imong simbahan, ug himo ang kining Eucharistia, magtabang kanamo pagtubo diha sa kasanto ug sa pagtuo. Kiniamong gipangayo sa pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo yan ang gibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarog. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagang sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay siya tumoy kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao, di ka ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus. O giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon, ug sayang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing huway katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busaw ba sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoo. Diyos mong langit ug yuta. Husana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Palihog manluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasanto. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuha siya pan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas na itugyan ala kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paninghapon ni kuha siya sa kalis, mi pasalamat kani pag-usa, mi hatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamong nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini
ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala nga mapasayil, buhat kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanahaw ni Hesus Kristo, nagahalay kami kanimo amahan, minimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami nga giisip, nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo o magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumigin mo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingkit kami diha sa gugma. Uban ni Francis kamong Papa, kulita mong obispo sa ganang mga pare. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanahaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Gad-a silang tanang sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunahay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatumang kaunahi sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dayigon, ug mo ikaw nga himayaon, hinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya o giha kaniya. Gihatag anha kaniyang maghagahom nga giha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagkadako sa grasya sa Dios nga saway sukod gihatag niya kanato sa atong pag-ampo amahan namon. Mahanamo anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Mga iyo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala, mahirayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay iman ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo nigayon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kanini. Ang akong kalinaw, ihatag ko kanini. Ayaw awa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, ama na kanini. Manausab kanimo. At ato pakita ang atong panag-inig suunay.
Kordero sa Diyos. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ang gidapit alang sa kaning hapon sa Ginoo. Ginoo, di ko ang mga lawat kanimo, ipamulong lamang nga maayo ako. Lawas sa duwa ni Kristo magamping ka nato alang sa kinabuhi. Amen. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. Pamagampo kita, O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia. Himua nga ang imong makaluluwas nga gugma magatubo kanunay, dinhin kanamo, hiniyamong di pangayo, kinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod.
Oratio Imperata. Maluluyon og mapuanguron nga amahan, aniya kami nangaliyuko sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka og nasakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo, uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot sa pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal haron mohunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan ng mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton haron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami sa mga nagalagad sa mga masakiton, inubanan sa ilang hanas ug kaluoy, ug usab mahatagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna. Kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta, mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nagalagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Atagi kami sa grasya niining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang ni agtong nanginahanglan. Nga unta, pinaagi niining pandemya, ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang giya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon og balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, palihog, manglingkod, o ang mga suna nga in charge karong sunod Domingo, July 18, 2021. Anticipated Mass, Zone 9 and WAF. 6 a.m. Mass, Zone 10 and BCCR. 8 a.m. Mass, Zone 11 and Apostolic Ship of Prayer. 5 p.m. Mass, Zone 12 and KC. 7 p.m. Mass, Zone 13 and CFC Global. Lictor, Group C. Church donation for the period of July 4 to 10, 2021. Flordeles Alvarado, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Mr. and Mrs. Alexander Saicon, 500 pesos. Kabalikhalad for the month of June 2021. Zone 1, 450 pesos. Zone 2, 780 pesos. Zone 3, 2,160 pesos. Zone 4, 1,143 pesos. Zone 5, 450 pesos. Zone 6, 2,000 pesos. Zone 9, 820 pesos. Zone 10, 1,215 pesos. Zone 13, 1,368 pesos. Zone 14, 1,052 pesos and 10 centavos. Zone 16, 1,135 pesos and 25 centavos. Zone 17, 1,956 pesos. Zone 18, 3,609 pesos. Zone 19, 697 pesos. Zone 20,
3,222 pesos. Laing paibalo, ang kapistan sa Berin sa Carmen ug ang Yes of Our Lady of Mount Carmel karong gayud nga mo umaabot Biyernes, Hulyo 16, 2021 ug dinhi sa atong parokya himuon nato ang kasaulugan sa may alas 6 ang takna sa buntag, pinaagi sa usa ka santos nga misa. Adunay floral offering, human usab sa maong misa. Busa, imbitado ang tanan sa pagtambong sa maong misa, ilabi na ni adtong nagdebosyon sa Birhen sa Carmen. Hinaot magdala usab kamo sa offering. Any kinds. Ang kinabuhi ko halad ko usa ka programa sa simbahan hangtod karon nagpadayon pa kini alang ni atong nagsaulog sa ilang mga anibersaryo sa kasal, birthdays o uban pang sumad sa kasaulugan. Ania kitay mga envelopes nga agig pagpasalamat sa Dios. Mahimo kining gamiton sa inyong love offerings o ihulog lamang ang inyong mga envelopes ining dapit sa altar. Daghang salamat. Palihog pamindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mamanalangin ka ang Diyos na makakaon sa danang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dayang kalinaw ug gugma ni Kristo. Maayong gabi ka natong tanan. Lord, my family needs your help today. We need your peace and tranquility. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and St. Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus.